Hello guys! Mayong adlaw sa tanan. Sexy ko no. Ako ang sinina. Gisuot na ko ni kay kanang kaya naman ako magsuot no. Kinsa sa inyo nga ang nakatisting ng kanang giingnan mo nga huy katambok na ba nimo? Or kana ganing mga friends nato na kabalo na gani sila natambok ta kada kita mao ra gyapon ang ingon balik-balik ba. So murag usahay maka-insulto na daghan nag mga istorya na sakit kay ngano kabalo mo guys tambok jud kaayo ko sa una grabe so ingani jud ko katambok no tambok kicks jud kaayo so usay daghan kaayo insensitive na mga tao na manguntana na kanang nganong tambok naman kakaayo uy grabe naman nimong improvement pinasagdan man ka sa kusina daghan kaayo kanang maka-offend na mga words niya ang worst anak kay kabalo naman gud sila nga tambok ka unya nanong istorya pa man nila no nga kanang labi na kapila na mo nagkita sa isa ka semana isa ka bulan sige ra mo kita unya sige ingon na tambok na kaayo ka so sakit kayo sa tuang part no pero ako ra jud tong ginaagwanta nauna nako dili man ako sala na daghan ko og pagkaon That's no? right. Ganahan man kumukaon no especially ang rice unya mga bulan ginamos adobo lechon daghan kayo pagkaon unya ganang usay maka-insulto na ba ang uban pero advice nako para sa tanang mga tambok ayaw mo kabalaka kay total dili man sila nagapakaon sa inyo ha di ba so bahalag tambok ta bahala wala sila labot sa ato ang kinabuhi kamo po diha nga mga insensitive kaayo nga mo istorya ayaw po mo palabi uy hunaw-na po din yun na ang inyong kaistorya masakitan po na siya ano naman na siya nga tambok siya ayaw lang ibalik-balik, ayun ipamukha sa iya nga tambok na yun siya. So, ana lang ako ang hangyo, no? So, karon ako ani siyang gi-share sa inyo ha, i-share ang ako ang kanta kay para ma-boost pud ang confidence sa mga tambok, no? Usa ni siya kapag encourage nga, maningkamot lang ta nga magpapayat, pero ug mao pa gyud ato ang nakaya sa tuang lawas, ay lang mo pag una-una sa laing tao sa ilang isulti. Una-una ninyo guys ha. Ako sa una ani jud ko katambok no. Tambok jud ko kaayo. Pero naningkamot, naghinay-hinay, ako alang i-share later ha. Kung giunsa nako nga na-achieve nako ang medyo gamay-gamay lang nga lawas, di pud kay siya sexy. Unya ingani nako karon. So from 89 kilos to 69 kilos, not bad, diba? Pero 1 year in the making. So, i-share na ko na pohon. Pero karon akong i-share sa inyo ha, ang usa ka kanta nga para sa tanan nga mga tambok o para sa mga chismosa nga taklesa nga pataka rag istorya insensitive para sa mga tambok. Enjoy! Bait ning tambok ta daghan chismosa nga taklesa di maghuna-huna nga tao lang ta masakitan bayapod ta makakita naunsa naman itaon ka perti naman imong tambuka naapay mo ingon nga pinasagan daw ka dito sa kusina daghan pa og mga komento sa dughan sa kaayo mga tambok pagina mo ha wa ba ka kabalo sa akong katambok
ko o gasto. Kaon diri, kaon dito, wa ko nangayo sa imo. Makakita gani ka og tambok kayo itawon siya tamaya. Naunsa naman itawon ka, perti naman nimong tambuka. Naapay mo ingon nga pinasagnano ka dito sa kusina. Daghan pa og mga komento sa dukan sa kaayo. Makakita gani ka og tambok kayo itawon siya tamaya. Naunsa naman itawon ka, perti naman nimong tambuka. Naapay mo ingon nga pinasagnano ka dito sa kusina. Daghan pa og mga komento sa dugan sa kaayo. Dili na ko sana kung dagan kong pagkaon sa amo ang ref ug kusina. Ikaw kung wa kay kinaon, imo na ng problema. So, para sa mga tambok, ipaglaban ang karapatan. Bahalag tambok, basta wala talangayo sa ilaha og pagkaon, di ba? And kato lang guys. Thank you. I hope nga na-inspire mo sa akong kanta. And please subscribe to my YouTube channel para daghan pa ta og mga videos nga maka-inspire sa tanan, no? Para pod sa mga gusto mag-sexy. Thank you. Bye-bye.